Kinsa ang Pilipinong Katoliko. Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato og nakita nato ang iyang himaya, ang himaya sa bugtong anak gikan samahan nga puno sa makanunayong gugma. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Kitang mga Pilipino, mga sumusunod ni Kristo, iyang mga tinunan, ang pagsubay sa iyang mga lakang ning atong panahon karon, mao ang pagbungat sa iyang mga pulong ngadto sa uban, paghigugma sa iyang gugma, pagpuyo sa iyang kinabuhi. Ang paghunong sa pagsunod kaniya mo'y pagluib sa atong kaugalingong pagkamao. Pisipi 7:34. Usa kini kabasahon sa kinabuhi diha ni Kristo, ang kinabuhi sumala sa Ebanghelyo. Ang maayong balita mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao diha ni Hesukristo atong Ginoo. Kinsa mianhi aron pagluwas kanato gikan sa sala og pagdala kanato ngadto sa hingpit nga kinabuhi. Mao kini ang Ebanghelyo nga atong nadawat. Mapasigarbuhon ang pisipito sa pag-ingon alang kanatong mga Pilipino ang unang usa ka gatos ka tuig sa maabot nga milenyum. Sa ulugon nato ang ika-500 nga sumad sa pagtuo nga ato nadawat isip katawhan. Nahimo kitang bugtong nasod nga Kristiyano taliwala sa atong mga kaigsunan sa Asia. Adunay lawom nga kasamahan tali sa Kristohanong mensahe og sa kailadman sa atong mga pangandoy og panglihok. Daghan sa Ebanghelyo nga nahimong atong kabahin ang pagkaluoy, pagpasaylo, pag-alima o pagtahod, mga sukaranan sa atong pagkamaayong tao. Sa mga nangaging gatusan katuig, hangtod ning atong malisud nga panahon, ang pagtubo diha sa kahingkod sa atong pagsunod kang Kristo, nagkahulugan usab sa atong pagkatinuod o tukma nga pagka-Pilipinhon. Ang Vaticano II nagtudlo nga ang mga Katoliko magpakitag kabag-uhan sa Kristohanong kinabuhi diha sa kaugalingong katilingban o kultura o sa paagi nga nagtahod sa mabatasan sa ilang dapit. Sa pagpunting kanatong mga Pilipinong Katoliko, ang konsilyo nagpahayag nga kita kinahanglan masinati sa atong kultura, panalipdan ang kalunsay niini o palambuon sibo sa atong kahimtang karon. Kinahanglan hingpito nato kini diha ni Kristo aron ang pagtuo kang Kristo og ang kinabuhi sa simbahan dili masukwahi sa atong katilingban din kita nagpuyo. Kung dili hinuon magsugod sa pag-usab og pag-umol niini. Ang pisipito nang hingusog sa suod nga panag-alayon tali sa Kristohanong pagtuo og kulturang Pilipinhon. Tungod niini, gikinahanglan nga tan-aw nato pag-ayo unsaon pagpahimutang sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo aron makalig-on sa mga butang nga maayo diha sa atong kultura og pagtul-id sa mga sukwahi og paghulip sa mga kakulangan. Ingon man usab, aron ang pagtuo mohingkod sa gugma, gikinahanglan nga puy-an gayud kini ang mga pagtulunan og mga tulumanon sa simbahan pagamahalon og ang kunon sa matag usa kanato isip mga tao nga may kaugalingong kultura, kaugalingong panghuna-huna og panglantaw. Kinahanglan nga ang pagtuo moturok diha sa sabakan sa atong Pilipinhong pagkamao aron kita motuo og mahigugma isip tinuod nga mga Pilipinhon. Kitang mga Pinoy adunay hataas nga kasaysayan so sa kamahait o mabulokong kaayong kasinatian sa relihiyon. Gikan sa atong paganong mga katigulangan, sula pamabot ang Kristyanismo ngadto sa pila kagatusan katuig nga pagsangyaw sa Kristyanismo panahon sa mga Katsila, ngadto sa pag-anhi sa mga Amerikano kinsa nagdala sa Protestantismo sulod sa panahon sa Commonwealth, o sa pag-anhi sa mga Haponanon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, latas ikaduhang Pentecostes atol sa Vaticano II ngadto sa people power sa EDSA, o karon sa mga basic ecclesial communities
kun gagmayng katilingbang Kristohanon, dayon sa bag-o natong ikaduhang Konsilyo Plenaryo sa Pilipinas or PCP2, ang atong kahibalo ug gugma ni Kristo nahimong mabulokon tungod sa atong mga personal og nasudnong kasinatian sa mga kasakit og pakigbisog, sa mga kadaugan og kasulugan. Ang atong pagtudiha ni Jesus mailhan sa atong lawom nga debosyon kang Maria, iyang inahan, og at usab nga inahan og sumbanan. Kining tanan natong kasinatian musangko og mupadayag sa atong pagkakita, isip mga tao, isip mga Kristiyano, isip mga Pilipino, isip usa ka nasod. Ang PCP2 gihimo aron sa pagsusi kung hain na kita karon, paglantaw kung asa kita padulong, pagdasig sa atong kinabuhi diha ni Kristo, paghiusa sa tanan diha kaniya. Ang atong pagtuong Katoliko kinahanglan gayud nga musulod diha sa atong kaugalingon og talagsaong kinaiyahang Pilipinhon nga may kabahin sa pag-umol sa atong mga kasinatian sa pagtuo latas sa mga katuigan. Kining atong gitanyag nga katekisis dinhi maningwa pag-ayo sa maong katuyuan sa pagpadayag og tiunayng Pilipinong pagbansay sa pagtuong Katoliko karon. Aron mailhan unsay bot ipasabot sa Pilipinong Katoliko, mangutana kita, asa man nato kuhaa ang atong kinaiyang Pilipinhon nga ato gayud? Asa man ta mangita sa labing lawom nga kahulugan sa atong kinabuhi? Giunsa man nato pagdawat ang mga pag-antos? Giunsa nato pagpaningkamot sa paggab-ot sa mga pangandoy sa kinabuhi? Unsa may atong panlantaw sa kalibutan diha sa iyang kahiladman og tinago nga kamatuoran? Aging tubag nining tanan, mupunting kita sa 5 kadagkong hiyas nga Pilipinhon, kuyog sa 5 kasukaranang hiyas ni Hesukristo nga itakdo sa paaging Pilipinhon. Padulong kang Jesus. Kini mo sangko ngadto sa pag-ila sa Pilipinong Katoliko sa ingon nga mahimo kang tinuod nga Kristiyano diha sa imong pagkatinuod nga Pilipinhon. Una sa tanan, kitang mga Pilipino dulot kaayong suod sa banay. Ang anak ginikanan nga kalambigitan dako kaayo gibug-aton kanatong mga Pilipino. Kining kasuod sa amahan, inahan og mga anak nga natural sa atong kultura og balatian, nagtakod-takod pagayud, dili lamang ngadto sa suod natong kadugo og mga kaparentihan, kung dili hangtod ngadto sa mga maninoy og maninay og uban pang kalambigitan. Kining maong hugot natong panglantaw sa banay, isip sentro sa kinabuhi, naghatag kanatog katarungan ngano ang Pilipino dulot bukog sa iyang pagkasakop sa maong banay diha sa iyang balatian o kasing-kasing, sense of belonging, diha sa iyang baruganan o kasiguruan. Atong makita di ay nga diha sa atong mga banay anaa ang atong pagkaato gayud. Si Jesus isip anak sa Dios o anak sa tao, dali kayong gidawat o gimahal natong mga Pilipino tungod sa atong lawom nga kasinatian sa banay. Isip anak sa tao, si Jesus nagdala kanato ngadto siyang inahan nga si Maria, inahan sa Dios. Kinsa iyang gipaambit kanato. Juan Kapitulo 19, versikulo 26 hangtod 27. Tungod niini, iya kitang gidawat ngadto siyang kaugalingong banay. Nahimo siyang atong igsuon o gidani kita niya ngadto sa kabag-ong pagkamao, pinaagi sa sakramento sa bunyag o ngadto sa kinabuhi diha sa banay sa iyang langit nung amahan. Juan Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod 7. Unsa pa may labing maayong handumanan sa atong pagkabata o sa atong natural nga gugma sa mga bata kung dili si Jesus ang santo ninyo. Sa dusi ang iyang panuigon, si Jesus nagpakita nga usa ka mausisahon o maisog nga bata apan matinahuron sa iyang mga ginikanan. Lucas Kapitulo 2, versikulo 41 hangtod 51. Og sa diha nga siya nagwali na, yang gihangop ang mga bata o nagpahimangno sa iyang mga tinun-an sa pagsunod sa mga hiya sa bata. Mateo Kapitulo 18, versikulo 2 hangtod 4. Tungod sa ato ng kasinatian sa banay,
dali ra kitang madani ngadto kang Jesus sa Nazaret, ang anak sa Dios og anak sa tao. Busa ang pisipito, numero 46 hangtod 48, nagpahimug-at unsa kaminungdanon ang banayng Pilipinhon isip tinun-an og tun-anan sa Ebanghelyo. Ikaduha, kita mga Pinoy pakikaon, salo-salo, piging, uban pa. Gisip nato ang tanang nakigsalo kanato nga kabahin sa panimalay. Mao nga kita maabi-abihon o mapasalamaton sa atong mga bisita kung dinapit. Ana sa atong kinaiya, kabus kon dato ang paghatag sa labing maayo ngadto sa atong mga dinapit. Sa tanang kaslugan, aduna gay pangaon kon hikay nga espesyal. Bisan ganig walay pangandam, maabi-abi magyudta sa bisita. Dayon, mga unta. Si Jesus diha sa Eucharistia, dili lamang mao ang tagbalay sa bag-ong pangaon sa Pasko. 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 23 hangtod 26. Og ang pagkaon, ang pan sa kinabuhi, 1 Kapitulo 6, versikulo 48 hangtod 58, kung dili siya usab ang dinapit sa tanan nato mga kalihukan. Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Ang bag-ong kasabutan naghisgot og pangaon kapin sa 25 kahigayon. Ang pangaon uban ni Kristong nabanhaw pulos pangaon sa pakig-uban. 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 17. Ang communion kon pangalawat nagbatbat sa panaghiusa sa unang mga Kristiyano isip katilingban libot sa Eucharistia. Busa kita mga Pilipino at whom kung natural kaayo alang kanato ang pagdawat kang Jesus diha sa Eucharistia. Ang pisipito sa pagpangitag espirituhanong kausaban sa katilingban nanukad gayud diha sa Eucharistia, dili lamang tungod sa iyang makabusog nga pagkaon, kung dili usab sa bug-os o maampuong pakig-uban sa Ginoo sa kaluwasan o katubsanan. Pisipito 281. Ikatulo, kitang mga Pilipino hilig sa mga awit nga kundiman kun mga laylay sa pagmahay o nasamdan nga kasing-kasing. Kinaham sa mga Pilipino ang mga bayani nga nagpasakit tungod sa gugma. Kita mapailubon o mapasayloon. Magpakaulipon lang ako alang og tungod kanimo. Kining pagdawat nato sa mga kasakitan, nagpadayag lamang sa lum og lubos espirituhanong bili sa Pilipinhong taras. Si Jesus, ang nagpasakit nga ulipon, sumala ni Isayas, gihulagway diha sa makinaham nga Pilipinhong larawan sama sa Jesus Nazareno, Jesus de Paciencia, Santo Entero, mahal nga kasing-kasing og uban pa. Binaagi niini mga larawan, si Jesus nahulagway nga labing kubos sa atong mga igsoon, ang gigutom og iuhaw, ang hubo, ang masakiton, ang dumuduong og binilanggo. Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hangtod 46. Sa ingon niini, si Jesus ang ulipon nga nagpasakit, midangat kanato mga Pilipino nga usa ka maghuhupay og mapasayloong manluluwas nga nakasabot sa atong mga kahuyang, kapakyasan, mga balatian, kahadlok og kamingaw. Niagi magod siya ni ining tanan. Kanatong mga Pilipino nga nagsaulog uban sa pag-awit sa makasakit og kalisod sa kinabuhi, siya nagtawag, umari kamo kanako, kamong tanan nga nangaluya og namugatan sa kinabuhi, og papahulayon ko kamo. Mateo Kapitulo 11, versikulo 28. Ang ikaapat, kitang mga Pilipino pakibayani. Gihangad nato og bot kitang musunod sa mga lakang sa mga bayani, bisan sa atong taas nga pailob og pagkamasinabtanon, dili kita buot nga mapakyas og mudawat sa kapildihan. Ana sa atong kinaya ang pag-angkon sa kausa sa usa ka lider, ilabi na kung kita manalipod sa mga luyahon og dinaog-daog. Pagpanalipod siyang dungog, ang Pilipino andam gani sa pagpakamatay. Si Jesus nga hari, nahatokma nining atong pakibayani, atong makita diha kang Hesukristo isip mananaog sa kalibutan
tungod siyang pagkapropita, hari og pari, nga haom sa ato usab nga Pilipinhong taras sa pakigbisog batok sa katilingbanong mga sayop, pagtukod o mga kapunungan katilingbanon, o bisan pa sa pagpakamatay alang niini. Si Jesus mianhi isip pinadala samahan, aron pagtuman sa kabubuton samahan. Juan Kapitulo 5, versikulo 30. Mianhi siya aron pagdala sa maayong balita ngadto sa mga kabus, palingkawa sa mga binihag, paghatag sa pananaw ngadto sa mga buta, o pagpagawa sa mga binilanggo. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18. Bisan tod siya timhaan nga pagasupakon, Lucas Kapitulo 2, versikulo 34, si Jesus mipakita nga ang gingharian sa Dios ani ana dinhi sa mga tao pinaagi sa mga pagtulunan. Mateo Kapitulo 7, versikulo 29. Og mga timaan, ang buta nakakita, ang bakul na kalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang bungol na kadungog, ang mga patay na buhi, og ang mga kabus na walihan sa maayong balita. Lucas Kapitulo 7, versikulo 22. Busa sa atong pakibayani, kita mga Pilipino nagtuboy sa larawan ni Kristong Hari. Siya nagpasalig kanato nga sa kalahian ang tanan mudangat sa kayuhan. Si Kristong Hari mudaog sa hingpit batok sa tanang dautan. Ikalima, kitang mga Pilipino makikalag. Sagad kitang musulod ug madangop sa mga butang sa kalag. Lawom ang atong pagtutuo sa mga espiritu o sa mga dili ingon nato, nga kunuhay nagpuyo diha sa mga tao, mga dapit ug mga butang, hangtod karon ning panahon sa sinsya ug teknolohiya. Ang Pinoy budangop gihapon sa mga espiritu sa lain-laing katuyuan, ilabi na sa panambal ug pag-iway sa mga dautan. Busa sa Jesus ang nagbuhat og mga milagro, nga misaad sa pagpadala sa iyang espiritu ngadto sa iyang mga tinun-an aron paghatag bag-ong kinabuhi. Juan Kapitulo 15, versikulo 26, Kapitulo 16, versikulo 7, o versikulo 13 hangtod 14. Nakadanidayon kanato mga Pilipino, hinuon ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan o sa nabanhaw nga Jesus, nag-umol kanato mga Pilipino nga usa ka katilingban din ang atong mga sayop nga patutuo sa mga espiritu o pagkaulipon sa magic, gipulihan sa tinuod nga pagsimba sa amahan, diha sa espiritu o kamatuoran. Juan Kapitulo 4, versikulo 23. Diha sa Kristohanong katilingban, ang simbahan ang matag usa gihatagan og pag-ila sa espiritu alang sa kayuhan. 1 Korinto Kapitulo 12, versikulo 7. Kining maong espiritu nga naggahom kang Jesus sa pagbuhat og mga milagro, buhi ob abtik diha sa iyang mga tinun-an nga niusa sa pagtulun-an sa mga apostol o sa panagsalo diha sa pagpika sa pan o sa pag-ampo pinagi ni Kristo nga ilang Ginoo. Apan ang atong pagdawat kang Hesukristo nga natukma kaayo sa atong taras nga Pilipinhon, nakaumol og kasaysayan hangtod karon sa mga kalaki o pamaaging Pinoy. Ang milutaw pag-ayo nga timaan sa Pilipinong simbahan mao ang pagka Pueblo Amante di Maria, ang lungsod nga nahigugma kang Maria. Bisan sa wala pagani mabot ang mga misyonerong katsila, diha nay gamay nga larawan nga itom sa mahal nga birhin nga giisip nga gikan sa dagat o giampuan diha sa baybayon sa Manila Bay. Kini maong larawan nabantog sa debusyon nga Nuestra Señora de Guia, kinsa giisip nga mao'y motultol sa mga nanagpanaw. Kini mao ang labing karaang larawan ni Maria dinhi sa Pilipinas. Maingon tagayod nga ang Pilipinong pamaagi sa pagduol kang Kristo ginahimo uban og pinaagi ni Maria. Ang atong debosyon kang Maria suod kaayong nakadugtong kang Kristo. Sa duha ka dagkong misteryo sa pagtuo nga atong gisaulog matag tuig, ang Pasko sa pagkatao, din atong gisaulog ang siyam kaadlawng pangandam nga gitawag og Misa de Aguinaldo o Misa de Gallo, og sa Pasko sa kasakit og pagkabanhaw, din ato usab nga gisaulog ang sugat. Tataw kaayo nga gibutanggay nato si Maria
diya sa sentro uban Hesus. Ang atong debosyon og pagtahod kang Maria nakadulot na gayud sa atong kinauyukang kinaiya isip Pilipino. Tan-awa lang ang mga panimalay. Aduna gyud altar din si Maria gitahod nga inahan ni Hesus og inahan usab nato. Tan-awa unsa kadaghan sa mga kapilya o mga fiesta alang ni Maria, labi na sa bulan sa Mayo, ang Flores de Mayo, tibok bulan nga gipahinungod kang Maria. Sa mga kasakit sa kinabuhi, mudangop kita kang Maria, ang Mater Dolorosa o inahan sa kanunayng panabang, pinaagi siya mga nobina o uban pang devotion. Gisip usab nato si Maria nga bayani, atong rayna, inahan ni Kristong Hari. Gisangpit nato siya makatulo sa usa ka adlaw diha sa Angelus. Din gibalik-balik nato paglitok ang iyang buutang pagtugyan sa kinabuhi ngadto sa kabubot-on sa Dios. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Og sa katapusan, gitahod nato si Maria nga gikunsaran sa Espiritu Santo. Pinagi kang kinsa himugso ang anak sa Dios gikan kaniya. Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Ang daghang mga gruto sa Birhen sa Lourdes sa Tibok Nasod, igo kayong kaligunan sa pagkadani sa Pinoy sa iyang mga panan-aon. Ang pagmahal sa mga Pilipino kang Maria, may usa ka hinungdan ngano nga ang kadaghanan nagpabilin nga Katoliko. Ang lawom nga debosyon sa inahan sa Dios naghatag kaligunan silang pagtuo. Si Maria nagpabiling mag-aagni sa kadaghanan ngadto sa mas lahom nga kasinatian sa Ebanghelyo. Ang tigpanalipod sa mga Pilipinhon sa pagpabilin diha sa pagtuong Katoliko og ang hinungdan sa usa ka lawom og puno nga pagdawat sa Ebanghelyo. Gikan ining paki-Maria nga tukma sa 5 ka Pilipinong hiyas nga maayong pagkalambigit diha ni Jesucristo, makabana-bana kitag hulagway sa Pilipinong Katoliko. Una sa tanan, ang pagkasuod sa banay nakahatag sa Pilipino og kasayon sa pakigsulti sa Dios Amahan pinaagi siyang anak nga nagpakatao si Jesucristo. Ang atong debosyon kang Santo Niño og sa mahal nga Birhen nagpaila sa kahiladman sa atong pagkamao. Ikaduha, na sinatita ang kalugan sa kinabuhi og nakat-on sa pagsagubang sa kagutom og sa kakabus ngatong niaguman diha sa pagduol ta kang Hesus sa Eucharistia sa atong mga parokya. Libot sa talad sa Ginoo, kita mga Pilipinong Katoliko nadani sa pag-ampo nga nag-agni kanato sa panag-ambitay sa atong panahon. Kusog o gani sa atong kinabuhi alang sa pag-adlagad sa kaigsunan nga nanginahanglan og sa pagtukod og tinuod nga Kristohanong katilingban sa kaangayan, gugma og panag-ayo. Ikatulo, isip Pilipinong Katoliko tungod sa atong pagkasinati sa makasakitan ni Kristo diha siyang pasyon. Mahibalo kitang mag-ampo bahin sa sala og pasaylo, bahin sa kaangayan og panag-uli, bahin sa makasakit og pasyon sa atong katawhang Pilipinhon karon. Aduna kitay igong kusog sa paghalad sa atong kaugalingon, isipan nga gipikas alang sa kalibutan. Uban ni Jesus, tungod sa atong pagtuo, inubanan sa paglaom nga ang gilansang sa krus na banhaw gikan sa mga minatay og madaugon batok sa sila sa kamatayon og sa kalibutan. Ikaapat, kitang mga Pilipinong Katoliko mabawog sama sa kawayan, apan lig-on sama sa nara. May katakos kita sa pag-adlagad kang Kristo, atong bayaning hari, agiglawom natong pasalamat sa gasa sa pagtuo o sa pagka-Pilipino. Sa katapusan, ang atong panglantaw sa kalibutan isip Pilipinong Katoliko, nagkaanam og kaumol sa Espiritu ni Kristo dinhi sa kalibutan sa atong simbahan. Sa kahiladman sa Pilipinong Espiritu, ana ang pangandoy sa kayuhan, kahusay, pangandoy sa kinabuhi, kagigasa kanato sa mamugnaong Espiritu ni Kristo, nga nahimo usab nga hagit kanato. Sa atong pakigtagbo sa Ginoo nga nabanhaw, diha sa mga sakramento, kita nakasinati siyang kahupayan ug kusog nga naglig-on kanato. Diha sa Espiritu ni Kristo, kitang mga Pilipinong Katoliko,
Inagda ni Maria ang balaang birhin atong inahan, naglig-on sa atong pagsaksi kang Jesus, pinagi sa atong pag-alagad sa kaigsunan, o sa atong makanunayong pag-ampo sa minahal nga nangamatay. Kinsa man di ay ang Pilipinong Katoliko, kita mao ang katawhang nasayod nga ang atong Pilipinong mga taras, kahulugan, kasakit, panlantaw, na halambigit kang Kristo Jesus. Ingon og diamanti nga may libo kanaong, si Kristo nahimong napadayag sa matag usa kanato og sa kinatibuk ang nasod diha sa atong pagkausa, pagkatinuod og pagkatakos. Busa kitang Pilipinong Katoliko, una, binunyagan nga nahimong tinun-an ni Kristo, nga nakakaplag bag-ong pagkasiya, isip sinagop nga anak sa amahan og sakop sa lawas ni Kristo, ang simbahan, inagak ni Maria atong inahan. Ikaduha, nakakaplag bag-ong kalugan diha sa panag-ambitay o panag-uban sa usag-usa uban ni Kristo nga ilang pari og Eucharistia diha sa pagpika sa tinapay libot sa talad sa Ginoo. Ikatulo, nakalahutay sa makasakit o kalisod sa kinabuhi diha sa pagtagbo kang Kristo nga gilansang ang manluluwas nga nakadawat sa pasaylon sa mga sala pinaagi sa mga sakramento. Ikaapat, nangako sa paghalad sa kagalingon ngadto sa nabanhaw nga Ginoo o siyang misyon, pinagi sa gasa sa pagtuo, inubanan sa dakong paglaom diha sa mga sakramento o gipuy-an sa gugma o pag-alagad sa isig katao. Ikalima, naglantaw og usa ka kalibutan nga giagak sa espiritu sa nabanhaw nga Kristo, nga nasinati diha sa Kristohanong katilingban, ang simbahan kinsa nag-abay kanato diha sa panaw sa Kristohanong kinabuhi. Ug ang ikaunom, nagdawat og gipuy-an ang Kristohanong kinabuhi, hinayagan sa gamhanang presensya ni Maria atong inahan og sumbanan. Kining doktrina may tungod sa pagkamao, kahulugan, kasakit, kaakuhan og panglantaw sa Pilipinong Katoliko, pagapuy-an subay sa Kristohanong lagda sa katarong kong moralidad, ilabi na subay sa nagunang balaod sa gugma. Kitang mga Pinoy sa atong kinaiya, makitaw, daling mubati og sentimental kaayos sa atong pagtagad sa uban, labaw pagani sa gipangayo sa balaod o sa mabuluhaton nga way pagbati. Ang mensahe og Espiritu ni Kristo kanunay nagtarong ni ining maong taras nga hilabihan rag kamaaku-akuhon og pilian, pinalabi ang kaugalingon og ang iyang banay. Samtang ang hilig sa Pinoy naglabi sa banay, barkada, mga parinti og mga higala, ang katilingbanong lagda sa katarong sa Kristohanong pagtulunan nag-awhag kanato sa paglabang gikan sa gamayng pundok nga gimahal ngadto sa pagtagad usab sa kaayuhan sa labing dakong pundok sa kinatibuk ang katilingban. Nabantog usab kita sa pagkamahigugmaon sa mga kasulugan o mga fiesta. Natural lang kanato mga Pilipinong Kristiyano ang pagkalambigit sa mga Kristohanong kasaulugan, sama sa Pasko, Semana Santa, mga pangili ni Maria o sa mga santos. Matag usa kanila, tinimplahan kaayo sa mga pamaagi o kalaking Pinoy. Dinusab ang Espiritu ni Kristo sa hilom o sa inanay, nag-ag-ag ni ining mainitong debosyon o pagtuo sa Pilipino sa mga pagtuo-tuo o sa mga kalaki sa mga feet healers kung mananambal. Ang tinuod nga Kristohanong pag-ampo nga hinayagan sa Espiritu magtabang sa tukmang pagpadayag ning kasing-kasing pagbati pinagi ni Kristo ngadto sa mahan. Ang labing dayag og naandang batasan sa Pilipino mao ang mga debosyon ngadto kang Maria. Marian devotions din gipakita sa Pilipino ang iyang kinayukang pangandoy isip Katoliko. Pangutana og tubag. Kinsa ba ang mga Kristohanon? Ang mga Kristohanon mao ang mga taong binunyagan diha sa pagtuo ni Kristo, ang anak sa Dios nga nagpakatao aron sa pagtubos sa mga tao. Hiniusa diha sa simbahan isip katawhan sa Dios, sila nagpuyo ni ining maong pagtuo sa kaugalingong pagbot, pagsaksi o pagampo ngadto sa ilang amahan
pinaagi sa lamdag sa espiritu. Sa unsang paagi, mahimo kitang tinuod nga Pilipino diha sa pagkahimong tinuod nga Kristiyano. Sa atong pagkakaplag o pagpadayag kang Kristo diha sa atong kaugalingon o sa kulturang Pilipinhon, kita mga Pilipinong Katoliko, nagdapit kang Kristo sa pagputli, pag-ayo o pagpuno sa atong kinabuhi sa iyang espiritu tungod sa atong pagkasakop sa iyang lawas nga mistiko ang simbahan. Giunsa sa simbahan paglambigit ang atong pagka-Kristiyano o ang atong Pilipinhong kultura. Adunay panaglambigit sa usag-usa. Una, ang pagka-Kristiyano nahimo usa ka bahin sa Pilipinong kinaiya. Ikaduha, ang paghingko diha sa pagtuong Kristiyano makab-ot lamang sa pag-angkon sa mensahe ni Jesus sulod sa kaugalingong panghuna-una, paghigugma o pagtahod. Ang simbahan nagtuo nga kitang mga Pilipinong Kristiyano kinahanglan masayad sa atong kaugalingong kultura o pinaagi sa Kristohanong pagtuo ato kining putlion, panalipdan, palambuon og hingpiton. Maingon usab nga ang atong pagtuong Katoliko pasudlon, inculturate diha sa atong mga Pilipinong batasan. Unsa man ang sukarang batasan sa Pilipino? Ang Pilipino makibanay, hilig sa kaon, mainantuson, mapailubon, makibayani, matuuhon kaayo sa mga espiritu. Giunsa sa pagtulun ang Katoliko pagpahaom sa atong mga Pilipinong batasan diha sa kang Hesukristo. Si Hesukristo isip anak sa Dios og anak sa tao, nagdala kanato ngadto sa banay sa Dios atong Amahan. Nagpakaon kanato sa Eucharistia. Nagtubos kanato pinagi sa mga kasakit. Nagdapit kanato sa pagsunod kaniya isip bayani hari nga nabanhaw. Nasinati nato diha sa iyang katilingban ang simbahan. Naghatag kanato sa iyang inahan si Maria ngatong inahan sa grasya. Unsay atong panawagan isip Pilipinong Katoliko sa Isya. Matag usa kanato may kakuhan nga kinaugalingon og isip sakop sa simbahan sa pagpaambit kang Hesukristo ngadto sa ato mga igsuon sa Isya. Pinaagi sa pulong og pagsaksi, pinagi sa buhing pagpalambo sa kamaturan, sa kaangayan, sa kagawasan og sa malukupong Kristohanong gugma. Kini nagkalugan nga muban kita sa espiritu sa pagbag-o sa nawong sa kalibutan. Ang labaw kalapad nga kalibutan sa Isya o sa unahan pa, tinugyan ang atong kaugalingon diha sa kabag-uhan o kahiusahan sa tibok mugna sa Dios. Ang atong pagtawag di ay mao ang paglihok sa atong pagkasimbahan sa mga kabus, pinagi sa binag-o o tinubuok nga pagsangyaw sa kaluwasan ngadto sa pagatinuod nga katilingban sa mga tinun-an ni Kristo at tubangan sa tibuok kalibutan.